Okay, may buntag na usab kanaton, may buntag, may mudto na usab kanaton tanan mga higala. Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno ni akita karon mga higala, location shooting kita. Di akan karon diri sa gruto namo diri sa Ayungon, no? Mao kini ang among gruto diri, no? Medyo makita nato nga dunay kristal ato nang gihimo nga kuan gyud para nga ma-preserve ang beauty ni Mama Mary dili maabog-abugan. Kung maaboy abog magani, ang kuan lang mo'y maabugan ang kristal, matrabuhan na sa every 3 months siguro, once a month mapakuanan. So muna, no? So nahala, no, may mundo na kanatong tanan. Welcome back sa ato ang programa sa katong kahanginan, CONA Catechesis on Air. Abino adlaw karon nga Martes, pitsa 11 na kini sa bulan sa pitsa 11 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023. O nga sinati nato karon mahigala nindot ka panahon diri sa Visayas, pero dito sa Luzon kuno siging wala na, gasugod na ang El Nino diri sa tua, murag duna pay panalagsang ulan-ulan. So pasalamat as Ginoo ani, mahal nga Birhen, thank you very much nga medyo okay pa ang atua nga gitawag nato og panahon diri sa Visayas. Abot dito sa Mindanao, pero diri sa atua sa Visayas duna pay ulan-ulan, malipay taniana. Sa Luzon kuno nag-start na ang El Nino. Abino, kadayon usab kita sa atong pagtimbaya, ato dang i-congratulate usab no ang ato mga kaobisbuhan. Bago pag yung nahuman mga igsuon ang ilahang 125th Plenary Assembly, no? So congratulations ato mga kaobispuhan, ilabi na gayon ang atong talahuron nga obispo diri sa Diocese of Dumaguete, si Bishop Julito B. Cortez. Maymudto. Okay, no, ari kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni inong kamudtuhon. Relikya ni St. Titus Branchma nakig-uban sa mga kaobispuhan atol sa ika-25 nga katuig nga plenary assembly sa mga kaobispuhan. No, nahitabo kini gipahigayon ang nasangpit nga plenaryo dito sa Kalibo, Aklan. O nga pasalamaton kitag dako, nagmalampuson gyud ang nahitabo nga 125th assembly, plenary assembly sa ato sa CBCP. Balita manghigala gikan sa Vatican, atong talahurong Santo Papa nag-ampo karon alang sa matud pa Holy Land o balaang o kining Tierra Santa o nga manusab sa nasod sa Ukraine. Padayon karon ang paningkamot sa atong talahurong Santo Papa nga unta no magmalinaw na ang nasangpit nga nasod sa Ukraine nga kasamtangan karon nga nagkagubot tungod lagi sa pag-invade sa mga Ruso nga trupa diha sa ilahang lugar. Ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Pwede ang atong Saint of the Day karon. Sigon diri sa ato ang listahan, Hulyo 11. Usa kini ilado kay ini siya mahigala, no? Si Saint Benedict, no? Natao kini si Saint Benedict niadtong tuig 480 dito sa Central Italy. Unya ang iyahang pamilya dili basta-basta ni og pamilya kini si Saint Benedict, no? Medyo sa ato pa na datuon ni sila. Ingon ana man na. Basta kwartahan gani datuon. Basta walay kwarta dauton, no? kini si Saint Benedict kuan siya datuon, ano? Unya kini si Saint Benedict sa idahang kinaiya ba siguro na lato ba dagway sa kinabuhing dato. Nag-ermitanyo si Saint Benedict. Unya ang nahitabo daghan kaayo ang nakagusto sa kinabuhi nga gipuy-an ni Saint Benedict. Nya ang nahitabo mao nga si Saint Benedict nagpuyo man lagi sa usa ka kuweba, langob. Daghan ang mga nanuhid ni apil niya didto. Nya ang nahitabo nahimo silang community of hermits. To the point nga wala na dugay nahimo nagtukod sila og ilahang mismo nga gitawag nato og apilianan, kining gitawag natong monasteryo. Og hangtod karon ang gitukod nga monasteryo ni Saint Benedict ug mga kauban gitawag og Monastery of Monte Cassino. Ingon ana, no? So karong adlaw, karong mga panahona padayon gihapon nga gisunod ang Benedictine rule og ingon manusab
ang pagpasidungog nato karong adlaw kang San Benedicto or San Benito or Saint Benedict. Okay, no, ari kita mahigala sa ato ang catechism. Catechism na ta mahigala, dunay daghang mga pangutana dire. Pader, nangumpisal ko, akong pinitensya, mituo ako, nalimot manuong ko, ako na lang gibasa, okay ra ba to, pader? Nganong importante magyud ang mituo ako. But anyway, ang mituo ako, ang credo, mao ang pinaka mahinungdanon nga simbolo sa atong pagtuo. Nagsimbolo kini sa atong pagtuo og tiunay og maoy makaluwas kanato. No, matud pa no, sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 50, apan miingon si Jesus sa kababay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. Naa niini ang importanteng pundo sa atong pagtuo. Tulo ka persona sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tinuod lisod tugkaron sa atong tawhanong ka panghuna-huna ang maunatong gituuhan apan gisagup kini ug gipuy-an ug atong gipadayag, no? So pangutana, importante ba gyud di ay ang mituo ako? Importante kaayo. Nya ingon ka nga okay ra ba tong imuhang pinitensya nga gibasa ra nimo? But anyway, ako gani usay malimot po ko sa mituo ako. Muna nga kon magmisa ko, mag-recite gani ko sa mituo ako, mag-ana gyud ko sa mituo ako kay malimot man ko kining gulang-gulang na ta. So katong imong gihimo nga imo na lang gibasa, wala ra gitoy problema. Okay, klaro? Okay, do niya ang pagtuo mo kaluwas kadto sa isip Kristiyanos, mas maayo gyud nga kita andam sa nunay sa pagpadayag sa atong pagtuo, no? Anytime, anywhere. Okay ra, no? Basta kinasing-kasig yun ang imuhang unsa may ipasabot sa katolikong pagtulunan nga si Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Okay, no? Si Kristo matuod nga Dios tungod kay anak man siya sa Dios, ug matuod pud siya nga tao tungod kay anak man siya ni Maria. Simple lang, no? Matuod nga Dios, matuod nga tao si Kristo nganuman tungod kay si Kristo anak man og Dios. Nya ang iyong mama pod si Mama Mary tao man. So siya mismo, no, ang siya Dios og tao nga matuod. You klaro ba? Okay. Abi no, unsa may buti pasabot sa pulo nga Kristo. Abi no, sa Roma kapitulo 15 bersikulo 7, busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 12 bersikulo 27, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. So unsa man diay si Kristo? Ang buti pasabot og Kristo manluluwas or Mesiyas. Okay? Dinhi na lang na katukutob ha. Ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academiaga. Binuos ako na balikon ang atong location karon sa ato ang shooting man gini mahigala actually. Ato na pasalamatan ng ako ang badi-badi sa ako ang mga ingon niani. Si Sister Camille Sormiada, ang anak ni ang tagaan siya. Kasi ngalan mo dai? Mama ni mo? Sister Carla Sormiada Dagli. Okay, daghang salamat og ato di ay nga timbayaon og mahimud to si Sister Eddie Sormiada. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.